Daghan kaayong importanteng mga pagtulunan nga gitudlo ang ato karong mga pagbasa, ang atong gospel, labi na gyud. May tingay mo sentro lang ta sa usa. Kaning giingon ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa nga ang mensahe kay ang mensahe din ingon siya dire, si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita, dili ginamit ang mga pulo nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Kining gahom sa kamatayon ni Kristo sa krus mao ni ang sentro sa mensahe sa simbahan dinhi sa kalibutan. Sige lingi ay mong tupad ing namutuo ka nga kung bitayo na ka sa krus mahimo kang gamhanan. Ing na ko no. Inakana bang bitayo na ka sa krus? Mutuo ba ka nga mahimo kang gamhanan? Ha? Ang krus nagsimbolo sa kahuyang, nagsimbolo sa kamatayon, nagsimbolo sa kasakit, nagsimbolo sa kaning ubos, way gahom, helpless. Pero sa mata di ay og sa kasing-kasing sa Ginoo, kining cross mao ni ang labing gamhanan. Muna kitang mga Katoliko ato ginanggi bandilyo ang cross, hasta gani kaning atong pagpanguros nagsimbolo na nga miilata nga ang cross gamhanan. Apan para ni matud pa ni San Pablo, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus binuang alang ni adtong wala maluwas, apan alang kanatong nga giluwas gahom kini sa Dios. Kana ding mga tawo nga padung nas impierno mao nay magsigig reklamo anang cross. Kana mga tawo nga padung sa langit mao na sila'y malipay kung naa ang cross. Unsa man ning cross? Pag-antos sa kinabuhi. Kinsa ninyo dinhi ang malipay basta naanay mga pag-antos ta sa ngamot? Pulos mo mga impiernohonon. Kay matod pang San Pablo, ang malipay ra gyud kadto rang naluwas, pero kadtong wa maluwas, di gid sila ganahan sa krus. Mao bitaw nga si Kristo, mga apostoles hasta mga propeta, pagsangyaw gid nila sa pulong sa Ginoo, kasagaran gid nila gipangpatay. Si Kristo sa ningon sa siya mga apostoles, kung sundo ninyo ang akong gisulti nga isangyaw ang maayong balita nga mao ang kamatayon diha sa krus, ang gahom niining maong kamatayon, kontrahon mo sa tibuok kalibutan. Kontrahon, masuko ang kalibutan. Pero musikat sa noon tag masuko kay i-post man ta sa social media. Bitaw, ngano man nga masuko man kalibutan, kay si Kristo nagsulti man nga kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas. Mao man na ang cross. Kana bang malipay ka kung dunay mo tamparos nimo? Kung dauton kamo, kung biay-biayon kamo, kung lutuson kamo, paglipay. Isayunan ka ana, paglipay. Bekin sa man ninyo din hibi, malipay nga, lutuson ka, biay-biayon ka, bugal-bugalan ka, dauton ka, malipay mo na. Pero si Kristo niyon paglipay, moingon gina ang mga taga-kalibutan nga binuang man na. Mo na nga niingon si Kristo para sa mga tao nga wa maluwas kanang ni argis kalibutan ang panghuna-huna, binuang ang cross. Matod pagay diri sa dayong katapusan sa sulat ni San Pablo, niingon diri, apan
ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aron motuo sila, milagro. Og ang mga Griego nanginahanglan og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, og kining mensahia wala kahimut-i sa mga Hudiyo og giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Yan ay nindot kayong ending. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili Hudiyo or Filipino, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Kasabot mo ani? Lingiyay mong tupad na kasabot ka ng gibasang pader. Kana ko nung giisip na tong binuang, kana bang kaalam sa Dios nga giisip na tong binuang, sama ng tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, kung dunay musakmit sa imong mga gamit, ayaw na lang nagbawia, kung dunay mo patay nimo, pagpakamatay lang, ana. Unsa man na para ninyo? Tinarong pa na o binuang? Kung dunay mo kalata ninyo, pakulata lang. Unsa man na? Binuang na ninyo o tinarong? Si Kristo gikulata man to. Si Kristo gibugal-bugalan. Dili lang kulata ni Kristo, latigog yun. Purong-purong pastunok, sigihan paglapdos, papasanon pas cross, hubuan pag yun, gilansang pa sa cross, sobra patos kulata, sobra patos bugal-bugal, dakmal na gito. Pero sa may gibuhat ni Kristo, nireklamo, niya ka mo, o ganaon mo, reklamo mo, dili. Mga buangon. Muna, sa atong ebanghelyo, gibutang diri nga, gispecify nga duna di ay duha ka klase sa mga nagsunod ni Kristo, na ay maalamon, na asay danghag, katong 10 virgins. Ang mga maalamon, nakasustenir sila sa ilang tumong, nagmalampuson sa ilang tumong. Ang mga danghag, ang mga buangon, wa kasustenir. Unsa may ilang commitment pag adto nila dito, unsa gibutang dire? Unsa ilang tumong, nga pareha sila tumong, nagdala sila sa ilang mga suga og nang lakaw aron pagsugat sa pamanhonon, to meet the bridegroom. Lingay mong tupad, inaganahan kang makikita ni Kristo. Naganahan ka, kikita. Nya dunay specific place, nay lugar diin adto nila paabuton ang pamanhonon nga mao si Kristo. Nya kay ngit-ngit man nagda sila sa ilang mga suga. Ang kondisyon, mapaong gani imong suga, wa na kay apil, din aka pasudlon adtong gitawag og wedding banquet. Basta mapaong imong suga. So, pulo sila gadag suga. Pero ang mga danghag, ang mga buangon, daghan bang masuko aning word nga buangon? Danghag lang, danghag. Ang danghag, wa magdag additional nga oil. Gasalig lang sila atong ilang suga. Sus, ang ilang suga kay ang lana kutob ra madis alas 12 gabi Pero ang mga maalamon, nagdagyod og additional nga oil. Ni antos, ni antos og bitbit, dapas suga, dapat gasangkiig siguro to, kay gadapas oil, gadapas suga. Antos. Pag-abot na dito, na-delayed man pag-abot ang pamanhonon, alas 12 naman niabot. Sus, napaong naman ang suga sa mga danghag o buangon. Sa mga danghag.
nang buangon lagi kay daghan kayo manimbawt balhibo ana. Aning ang mga danghag wa na may suga. Unsa may nahitabo? Nangayo sila sa mga maalamon. Taga-imig jutay anang inyong lana, ingon sa mga maalamon, din asad ni paigo kay husto ra man is among suga. Unsa may buhaton? Panglakaw mo, pamalit mo og lana didto sa tindahan. Ang mga danghag ng lakaw og nipalit og lana. So na-change ang ilang commitment. Imbis maghuwat sila sa pamanhonon, adtong gutlua na ilisan ang ilang hunahuna, mangita mig lana. Kakuha mo? Na-change ang ilang commitment. Karon kay niabot man ang pamanhonon samtang nangita pa sila lana. Gipasod sila wa sila kasod. Ang nikuyog kadtong 5 kay andaman, wa man mausab ilang commitment. So dayon sirad ang pultahan. Karon nakakita na sila lana, nibalik na sad sila sa ilang commitment to meet the bridegroom. Oy, gisirad-an namang pultahan. Pagtuktok nila, unsa may gisulti sa bridegroom, wa ko makailan ninyo. Unsa may implication anis atong kinabuhi? Pananglitan, asawa ka or bana. Unsay commitment nimo to meet the bridegroom? Asa nimo sugaton ang Ginoo? Asa nimo sugaton? Diha sa imong pagkabana, diha sa imong pagkaasawa. Nya karon kay gikulata man kas imong bana. Unsa man? Mopadayon pagkaasawa. Gikulata man kas imong asawa, gi-abuse man kag may sa imong asawa. Daghang biyaro mga bana nga abused physically, mentally, and emotionally sa mga asawa. Daghan sa mga asawa nga abused by husbands. Unfair sad kay na nga magsige ra tag ingon nga panalipdan taning mga asawa. Unya ang mga bana nga gi-abuse sa mga asawa. Wa na lamoy panalipod ana. Nakaron gi-abuse kas imong asawa or sa imong bana. Unsa man, mo give up kas imong pagkaasawa o sa imong pagkabana? Mo give up ka? Makig-divorce ka? Makigbuwag ka? Din ani mo makit-an ang Ginoo? Kay anha man kadiya sugaton sa Ginoo, mao bitaw sa pagkabana o sa pagkaasawa, mo ingon kita till death do us part. Kay kanang death mauna na ang panahon nga magkita na tas Ginoo. Inig kamatay nato, tan-awon sa Ginoo ang atong original commitment to meet Him. Asawa bagyapon ka karon, hangtod karon asawa bagyapon ka, hangtod namatay ka. Ing kadili kabit na lang ko kay nagpuyo-puyo na mi. Sige, impierno ka. I do not know you. Bana bagyapon ka hangtod karon, di na Lord kay nga akong asawa nangabit man. Tuan namsan sila'y anak, karon gapuyo-puyo lang sad ko. Din ako bana. I do not know you. Pari bagyapon ka. Dili nyor kay ang madre nakigpuyo nako. I do not know you. Ana, kay ang akong gi-commit nimo nga magkita ta nga pari. Mao bitaw ang pari till death gyapon na. O dili gani till death kay you are a priest forever in the line of Melchizedek. So ang commitment sa pari sa unsa na? Poverty, chastity, and obedience must be until heaven. Ana. Tinuod sakit. Ako sa akong pagkapari, nagtinarong ko, naningkamot kog tinarong pagsangyaw. Ang akong mga gihigog, mga gisangyawan, muatake na ko, butang ta social media, usahay, sintruhon kitag insulto, pero moingon ra gyud ko, Lord, ako ni silang higugmaon. This cannot change my love for them. Gusto kong magpabiling pari, dili makiglantugi. Kay matod pa diri sa atong suwat ni San Pablo, ningon siya diri, busa unsa man unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinaadmanon ug sa mga batid sa lantugi nining kalibutana.
Unsa may kapuslanan, may kay kamulantugi, mag-away ta diha social media, mo sige ta diha paulbo aning ato mga kasuko o kahiubos using our human wisdom. Unya di wa na di ta mohaom sa divine wisdom and power. Ug unsa man na ang pag-antos. Mao bitaw nga antos lang sad ta. May daghang mo text nako, Pader, unsa imong gibati ron aning sitwasyon na nako malipayon, wa day ka maguol, guol. Wa day ka sakit, sakit. Unya, unsa may imong buhat ron? Relax. Kay part man aron ko makapadayon. Ako naman ning gipangandaman. Ako naman ning gitagan-an og lana. Og unsa man nga lana, ako ning antuson ang akong kinabuhi nga gisudlan. Mo biya nay akong commitment adtong 1995. Kaya pagka 1995, mautoy akong tuig nga muminyo na unta ko sa akong uyab. Buutan, guwapa, bright, jusnon, faithful, responsible woman. Murag makaingon kong wala na akong hahanapin pa sa isang babae. Tuan na niya tanan. Pero pag sud sa desire nga magpare, akong gitimbang-timbang, magminyo, magpare, magminyo, magpare. O ang katapusang point nga akong gihimong basihanan kung unsay final decision ako, ang akong gipangutanas, akong kaugalingon, niingon ko, asa man ko gustong mag-antos. Wa ko mangiingon nga, asa man ko gustong malipay sa pagkaminyoon o sa pagka-pare. Ang akong point of reference to finalize my decision, asa ko gustong mag-antos. O dinhi, pagdaan ako aning parokya ha, wa dang tigpila ka tuig, at takihon dahin ko sa akong mga gimahal dinhi. Di ba? Hilak sa ko ato. Karon sangyaw kog maayo, sikat-sikat social media, nagsigitag baligyag slots, daghan kay namalit diha sa social media, lipay kay ta, hastang atong archbishop, lipay kayo. Salamat nga nisikat ka sa social media kay nakahuman din tas kapilinya, nakasulisit dagkong amount, millions of pesos tungod aning akong pagkasikat sa social media. Pero dinhi rasad sa social media, giatake ko sa mga wa kauyon ako. Sakit. Pero ingon ko, mauna ni. Ako na ning gipangandaman. Yan, ingon sa dayon ang Ginoo, napay sobra pa ana. Nako napabitaw Lord. Ingon din siya nga, pangandam-daan. Andam na ko daan na. Relax ra. Kana bang makaingon ra gyud ta, this cannot change my love for you. Muna kung ikaw asawa, kulataho na kas imong bana, moingon din ka, nangandam na ko ani. This cannot change my love for you. Ikaw sad bana, kulataho na kas imong asawa, budhian na kas imong asawa, moingon din ka, dugay ko na ning gipangandaman. This cannot change my love for her. I can remain a faithful husband or wife to my unfaithful spouse. I can remain a faithful priest to you, people of God, bisan pa ninyong mga saman buangon, danghag. Ay lagi ng buangon kay daghang maratol ana. Bisan pas mga danghag. Unya unsa may mahitabo ug mamatay ko karong gabi, I have the face confident to meet the Lord and say, Lord, nagpabilin kong pare, wa ko makiglantugi, wa ko makig-away, wa ko mo justify ni ako, pare ko. Di ba? Ikaw kanuling niya imong tupad. Na gusto kang magpabilin sa imong commitment. Na ka. Pabilin ka? Bantay ka diya. Og di ka magpabilin, mahimo jud kang unsa man, buangon, danghag.